teacher there. Kumusta mga bata? O karon ang atong tunan bahin sa masulti ang mga gamit sa mga nag-unang bahin sa lawas ug pagpakita sa mga lihok niini. Tan-awa ang mga hulagway, mao kini ang mga bahin sa lawas sa tao ug ang mga gamit niini. Ilong aron makasimhot. Mata aron makakita. Dalunggan aron makadungog. Tiil aron makalakaw. Baba aron makakaon. Kamot aron makahikap. Karon natay buhaton. Tan-awa pag-ayo ang mga bahin sa lawas nga anaa sa hanay A. Pangitaa kung para asa kini gamiton sa hanay B, connect kani sa insaktong tubag. Sunod mga bata, isumpay ang mga bahin sa lawas paingon sa mga gamit niini nga anaa sa tunga. Sunod, tan-awa pag-ayo ang mga hulagway. Asa ni ana ang nagpakita og lihok gamit ang mga nagkalain-laing bahin sa lawas. Lingini ang letra sa insaktong tubag. Karon mga bata, tanawa ang mga hulagway. Mao kini ang mga nagkalain-laing lihok gamit ang mga bahin sa atong lawas. Atong tan-awon kung nag-unsa ang bata. Nagsipa, nagkamang, naglangoy, nagsulat, nagkaon, naglukso, nagpakpak, ug nagsayaw. Karon mga bata, tan-awa mga hulagway, unsa ang lihok nga nahimo niini? Lingini ang letra sa insaktong tubag. Karon mga bata, isumpay pinaagi sa pagbadlis ang mga hugpong sa mga pulo nga anaa sa hanay A, nga mutakdo sa hulagway nga anaa sa hanay B. Sige. Daghang salamat! Bye-bye!